Agon saon? Ba man. Hi guys, good morning sa inyong tanan. So hindi umuulan dito, tapos si Bintoy nang laba na siya. Siya ang nang laba. Nya kay kami manguha mi sa ganas sa kamuti kay para among itanom dadto sa among gidaro. Nangayo mi sa kuan, ngayo mi sa kani ang ganas. Nya di ang atong gulay atong gi. Madito na mo sa bukid kuanan, sarang-sarangan kay para nga muan kay ni katay na ang batong. Nya ato saning i-check ang atong pitsay dani kung nanubo na ba. Wala pa may nitubo. Wala pa nitubo sa ato ang tanom nga pitsay. Siguro nagsidling pa to siya kay ay di ana di ay nagtubo uban guys sa pitsay. Di anay niturok. So magkuan nami kay para manguha mi sa kaniang ganas. Yang atong baboy diha si budak, to ara si budak dako-dako nang siya ni budak. Dako na ang siya ni budak. Nya si budin mao gyapon, si kurkur wala pa na siya. Ang atong batong nagkatay na ang nya gihimuan na pud na sa katayan diha. O nya ang atong alogbate ato pong gihimuan sa katay kay para mukatay siya. So diha siya ning katay. Yang ato pong tangkong giabunuhan na siya. Giabunuhan na kana siya. Nya para dali mahuman so tabangan. Uban si Abril, si Rimon ug si Koreana. Diri mi mga nangayo sa ganas sa iyang papa ni Nestor. So diri mi man daginot mi dani. Kay para makatanom na mo dadto sa among dinaro. Yan guys, si Papa nang ganas na. Si Mama pod. Sir, katukaw lang. Ano itong design sa libo na? Katukaw lang. Kalingawan dyan sa laki pag kain ng mga aboy. Karon na natin tanong pa? Hindi karon, Marte? Ayaw ko talihian ka ni mama. Mama gani. Dola. Asiko pa dola bas-basan. Napan dunia. Sadora Mandela. Sadora Mandela. Guys, nangganas na sila ako apel. Pag-istorya diha pa kita igila. Kay kapoy man guys. Sila na lang sa Museo Sador Mamendo Allah Dola Kupador bas-basan. Sorry guys. Ayan ang view guys oh. Ayan. Isa pa guys oh.
Ayan guys, nag-abot na sila. Ni Tito, Janjan, ug si Kuya Kenken. Ayan guys, ang bukid guys. Unang bukid. Ang dagat po guys, utot dito. Na, ay nang ganun ka nagsilpuna mo di. Ayan guys, si Kuya Kenken. Nagkuan. Para na ikuan ba ano nawala ta. So, dayon. Guys. Ala, busy na yun ba? Agay. Guys, nagsilpuna na siya na guys na nang ganas. Picture taking. Evidence ba ni? Yan guys. Muna ilang klase guys. So, cellphone lang. Kapabursan. Nagkauna lang. Ya, lugar. Tinuod bitaw sad naa. Tinuod gid na guys na ayaran kasugo ko ang gayawan. Kuliyo kung kasapan kaysa agmap gagatuloy ang luha. At nang ikadwa, naghilag pong ko na to kay si mama, sige kay yaw-yawa. Na ikadwa naman to na ako na balik. Ay pamap na bagto na kay ninyo kayo kay ilaka ay dyan. Tulo naman. Laruha lang ang Abar. Ayan si Kuya guys. Si Papa, si Mama, si Tito, si Janjan, ug si Johan. Ang kamigin din guys. Sada gapon. Asminto gapon. Narang lubi nakasalipod guys. Pag umangko na ano ko yung store guys. Ayan guys, si Papa. Yan nagsulod ang mga kuan. Diba anda na pa? Andiyan ko na? Ganas. Yan yung panurod ang mga ganas guys. Kuan ko. Kuan ko. Sa sako. Okay.
Nadam ng kubra. Sige, kwento yung ka ba? Kasi gadget yun. Ayan na guys, ihatod na dito sa payag yung una. Sila doon na dyan. Guys, isipon ko guys. Ayan guys, ikadua na papa nasulod. Nasa ako. Kanina nga pula, unsay color? Ay, balikon ng ginila din. Bikil gina ba? Sige, gab ko. Dahil sa tora po sila dito guys ng ganas. Unsay color? Simyata yun. Swerte yung simyata. Ito po isa po. Ito. Guys. You can guys. Sorry. Yun lang. Ha? Humanagid mig panguha sa ganas. Kini siya ikaduhan na ni siya kasako, ang isa kasako gihaton na ni Raymond. Dali ra kay natabangan man, nakakuyog si Janjan. Dali ra. Nya among mamidyohay. Katulgo na mo man dyan. Katulgo sa pula sa ina. Yay! Balik niya sa. Pero nga nung gisulod-sulod man tong sinina nga puwa. Gigil sa lugar. Masulot sa ibat.Ag-usama na ito. Agon saon? Ba man. Mura magbaka ng asawa. Ikaw magsabak ng karana? Ako.
Ihatod na ni Rimon. Di ami diri magpainom sa baka. Kaya nga among ganas kaganiha among gidala rin sa payag. Dayon painom mo na mo daan ang baka. Ay mi manguli kaya ang baka na mo diri na mo tigway sa layo ra sa payag. So di dala mi sa galon. Dahil planggana po dayon. Kay kinahanglan painom mo na to ang baka bisang nga wana kay kinahanglan masud sila sa tubig. Adalon ra ni mo dane? Ang duha? Kuwaon ra day ni Riri ang baka din hira niya dalhon. Para mag-inom. Layo ra ang tigwayan sa baka kay ang dito naan may mga tanom dito. O to ara nag-ingat na kabalo na gid siya nga naa na iyang amo. Kay kadungog po siguro siya tingog sa motor. Nga ingat siya. Nya ugma pod katong ganas nga among gikuha galay sa kamuti amo na pud tong itanom. Kay pagkahuybis naay kuan ni Riri hansa niya. Naay trabaho ni Riri naay ang hakoton ugma. Na itanom na to namo ugma sa kuan. Aw ugma lagi itanom namo ugma. Nga si mama among ipalihi, ipaunag tisok kay para daghag unod. Kay mao man na ilang kuan. Naagi tawo nga magtanom nga wala gyud unod. Na kini si mama kung may magtanom og kamuti, buyag pud yang kamuti nga itanom unoron gid noon. Na. Kuha na ni Riri ang baka kay para nga makainom na. Kay ugma pud ihakot na pud pagkahuybis ihakot na pud ng isa ka baka. Si Janjan ang magdala sa baka nga isa. Ana siya kawayan na siya guys. Kawayan. Di apod. Nay marang. Ug namunga na siya nanay bunga ana. Pero gagmay pa. Baji na siya nga kuan manang baji kana siya laki. May laon ta kung naburos na siya kay og naburos na siya tong nabridan mo anak ni siya og December puhon. Wala siya giuhaw. Wala siya giuhaw kay di mag-inom. Da. Ang baka sakto lang sa atiman. Kuan gid siya kana ang tambok gid siya na. Dagan-dagan ng halay. Nagdagana na. Kaigat. Murgi naka buhi sa. Ni bor sa kumbating sa kabor mo sa bisbor. Sakto lang gig atiman ang baka. Tambok gid siya. Pero imong inatimanan sa baka kaisa ra nimong tigwayan sa isa ka adlaw. Kapis gid ang
niwang gid ang resulta silang baka. Nahuman naman mi painom sa baka, manguli na pud mi ato mi sa payagay, mamahog na pud mi sa manok. Dayon pag human na mo pamahog sa manok ato dayon mi sa bukid kuhaon na mo iyang cellphone ni mother. Kaya ako pud to pakuanon si mother nga ugma magtanom mi sa kamote, palihian na mo una sa iya, siya una amo ipatanom para kaluyan daghan unod. Mao ning galay sa kamote nga among nakuha. Duha ka sako. Muna amo itanom dito sa buntod. Kay dinha ra namo ipananom ang mga gulay o. Uban. Unya ang atong gitanom nga okra. Wala may nitubo. Ay naa day tagsa. Dugay din nagtubo ang kuan. Ang kaniang okra o kay naay nitubo siya o pero tagsa pa. Naa o nitubo okra. Atong tan-awon ang uban natong gipang tanom nadto sa ubos. Tong kalabasa o ang upo. O di apa o ang okra o nitubo. Nitubo na ang okra. Nya ang bulanghoy pud nga amo ang gitanom di o dagko na ang bulanghoy. Dagko na ang bulanghoy. Mo lagi na mga manok pod. Pangahig. Nya ang atong upo ug ang kalubasa. Ang uban gulay dito ra na ako gipang tanom sa balay. Wow. Ang kalabasa tanawa ang kalabasa, tambok ayo ang kalabasa. Pero naadya po'y walay ni tubo. Di apa. Naay wala ni tubo. Tambok kayo ang tanom danhi tungod sa katambok sa yuta. Wala naman na siya giabunuhi. Tambok siya. Nya ang upo di nanurok-turok na. Ang okra lang kay gamay ra kay nagturok sa okra. Dahil ang talong pod wala pod ni tubo ang talong. Unya ang kaning kalabasa namuwak na ang kalabasa nagkatay-kat nagkuan raman siya wa na siya nagkuan. Nanay nagdaag bulak sa kalabasa nagbunga na ning kalabasa sunod simana kay kana iyang bulak magdanam nagbunga. Labor nindot ra ba niya siya kalabasa kay labo kaayo. Dere pod hawa na. Ang dito pod sa unahan guys katong gikuha mo dito. Bulanghoy gyapon to dito ang gitanom. Bulanghoy gyapon. Pero to bulanghoy nanubo na. Nya ang katong dito sa pikas puntod, dito na mo itanom ang kamote. Kaya kung tang plano ang kaning kalabasa o kaning upo, mga uban gulay dito na mo itanom. Na ingon man siriri nga danhin na lang kay nihayag naman siya nga na kuan ang kawayan kay gipapatay sa tag-iya ang kawayan kay makahandong daw kuno
sa lubi kay para kuno nga makabunga pod ang lubi mo tong gipapatay niya ang kawayan na pag nakuha na ang kawayan nihayag na siya dinhi makita na siya sa init mo to ni si Riri nga dinhi ra daw namo ipang tanom ang uban mga gulay katong wala pa na nga tanom unya ang atong kangkong diha tuwa na nga buhi ang kangkong nagsalingsing day ang kangkong nga nag-init tuwa ho nabuhi nya ang atong alugbati po diha tambok ayo atong alugbati nya di apoy mga sili diri kabaw to adto tigway nya mahuman mi pamahog sa manok karon nag adto may ilan ni mother kuhaon na mo iyang cellphone kay para maeditan kuhaon na mo iyang cellphone ni mama aron maeditan na po to iyang video kung nasa video na dadto uy Ginoo uy